Manindot nga adlaw kaninyong tanan mga igsuon. Hinaot nga anaa mo sa maayong kahimtang karon. Ug kung naamoy mga Biblia, palihog kog abli niini sa Roma Kapitulo 5, versikulo 6 paingon 11. Ato kining pagabasahon. Kaysa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, kipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanaara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Mga igsuon, giklaro sa mga asoy sa ebanghelyo nga nahibal-an ni Jesus nga siya na tawo aron mamatay. Sayo og kanunay niya gisgutan ng iyang kamatayon didto sa Marcos Kapitulo 8:31 ug sa Juan Kapitulo 2 versikulo 19 paingon sa 21. Igsuon, aduna bay higayon nga nakahuna-huna ka kung ngano kinahanglan niya nga ipaubos ang iyang kaugalingon aron mag-antos siya ug mamatay dayon? Daghan pa unta iyang mabuhat kung nabuhi pa siya pipila pa ka dekada. Huna-huna ang tanan nga mga sakit nga iyang maayo, ang mga milagro nga iyang mabuhat, ug ang mga dugang nga mga pagtulon-an nga iyang mahatag. Apan dili kini mahimo. Ang Dios adunay labi ka daghang plano ug katuyuan. Si Jesus namatay para kanato aron dili na kita kinahanglan mamatay pa. Kinahanglan niya nga mamatay ingon usa ka sakripisyo alang sa atong mga sala. Namatay siya aron mabanhaw o mapildi ang kamatayon. Kinabubuton niya nga gihatag ang iyang kinabuhi aron mahimo kitang makig-uli sa Dios. Makita nato na sa Roma Kapitulo 5 versikulo 8 paingon sa 11 mga igsoon. Tungod sa atong kasalanan, ang kaligotgot sa Dios ania kanato. Apan gipakita sa Dios ang iyang gugma pinaagi kang Kristo nga paghalad sa kamatayon dito sa krus nga maoy nagtagbaw sa iyang kasuko. Si Kristo mao ang hingpit nga pasundayag sa dako ug hingpit nga gugma sa Dios. Ikinahanglan nato ayo ang paghatag ni Jesus sa iyang kinabuhi aron mabuhi kita. Gisulat kini ni Apostol Pablo niini nga katigbanan. Ang usa ka sala ni Adan nagdala og panghimaraot alang sa matag usa. Apan ang usa ka buhat sa pagkamatarong ni Kristo nagdala og usa ka matarong nga relasyon sa Dios ug bag-ong kinabuhi alang sa tanan. Maigsuon ko kang Kristo, unsa ba ang atong balos sa Ginoo niini nga kamatuoran sa atong mga kinabuhi? Samtang magapadayon kita sa atong paglakaw sa pagtuo, hinaot nga kining kamatuoran kanunay nga magapuyo sa atong mga kasing-kasing o magpadayon kita sa pagsimba o pagdaig sa atong Ginoo o atong ihalad ng atong mga kinabuhi kaniya. Giimbitar ko kamo sa pagampo. Ang among labing kaayo og may gugmaon nga langitnong Amahan, salamat sa imong gihatag nga adlaw nga kami gialagaran usab sa imong pulong. Samtang ginomdom namo ang imong pagsakripisyo sa krus, nagpasalamat kami kanimo sa imong dakong gugma ug kaluoy kanamo. Ginoo, gisimba kanamo karon ug gihangyo namo nga abrihan nimo ang among mga kasing-kasing ug hunahuna. Hinaot nga imong andamo ng imong mga katawhan aron kami makasimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Ipadayag namo nga ikaw takos ug ginabalik namo tanan nga himaya, dungog ug pagdayeg. Sa bililhon nga ngalan ni Kristo kami nagaampo. Amen.
Salamat Jesus sa imong gugma. Awitan ka namo, pasidunggan ang imong ngalan. Nahimo kang kabus, aron kami madato, giantos mo ang tanan, pagtamay o paglutos, kay gusto mong kami makaambit sa gugma mong hingpit. Salamat o Jesus sa dako mong gugma, ikaw lamang ang pangandoy ning dughan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan, ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Yukbuan o halaran, pasidunggan ang imong ngalan, kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Maigsoon, simbahon nato siya. Ikaw gisilutan sa di mo kasalanan, tumudog alang sa dako mong katuyuan, nga aron ang tanang mutuo, maluwas gyud nimo. Salamat o Jesus
sa grasya mo pahandi. Hungay makasukod sa putli mong gugma, Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, dalaygon ka. Mayong hapon kaninyong tanan, mga igsoon ko diha kang Kristo, dalaygon ng Dios sa walay katapusan. Amen. Padayon kita sa atong pagsimba, pagdayeg, pagtuboy o paghimaya kaniya sa magapaminaw kita mga igsoon sa ihang pulong nga atong pagaambitan karong kahaponon. Dili ko maglangan mga igsoon kung aduna mo'y mga Biblia, palihog ko og abli diha sa ikaduhang Korinto, kapitulo 1, versikulo 3 padulong sa 5. Mga igsoon aton indunganan sa pagbasa. Kung andam na mo atong pagabasahon. Ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 3 padulong sa 5. Dalaygon gayud ang Dios ug Amahan ni Hesukristo nga atong Ginoo. Maluluyon siya nga Amahan ug Dios siya nga kanunay nagadasig kanato. Gidasig niya kita sa tanan natong mga kalisdanan aron nga pinaagi sa pagdasig niya kanato, madasig usab nato ang uban nga anaa sa kalisdanan. Kay bisan pa og daghan ang atong naambitan nga mga pag-antos ni Kristo, daghan man usab nga mga pagdasig ang atong nadawat pinaagi kaniya. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong mga igsoon nga atong pag-aambitan karon, atong iduko atong mga ulo, magampo kita. Labing gamhana na mo nga Dios, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo diin kami nagkahiusa karon Lord God among mga kasing-kasing diha sa pagtuboy, pagsimba, pagdayeg sa imong buhi nga pangalan Ginoo karong kahaponon. Lord, salamat Ginoo nga ikaw Lord God magapataliwala sa amo ang buluhaton karon Ginoo diin Lord magapatalingog kami sa imong pulong Lord. Nga kining mga pulong nga among madungog Lord dili kini mo labay nga walay kahimuan sa mong kinabuhi kung dili mangita kini gluna Lord God sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug magamit namo Ginoo sa among pangadlaw-adlaw nga pakiglakaw. Lord, tagay kami glimpyo nga igdulungog Ginoo nga able nga maka-receive Lord sa imong pulong nga walay sambog Lord God. And Lord, salamat Ginoo sa imong paghimuon karong kahaponon kanamo. Salamat Ginoo, continue to amaze us sa imong gahom nga magapanglihok sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Itugyan na mo kining tanan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Mga igsoon, sa tanang gitukod nga simbahan ni Pablo, ang simbahan sa Korinto ang pinakagubot o pinakalisod tungod sa ilang sitwasyon. Ang maong simbahan mga igsoon nahimutang sa usa ka syudad nga inila sa ilang panahon. Kini nga lugar mao ang pinaka-celebrated nga syudad sulod sa Greece mga igsoon. Tungod sa ilahang mga building o mga bag-o nga mga struktura mga igsoon or arkitektura sa ilahang panahon. Og naapod sa Korinto mga igsoon ang usa ka pinakasikat nga templo nga ginganlan og the Temple of Venus, no? Nga aduna poy mga 1,000 ka mga temple prostitutes, no? Mao ni nga lugar mga igsoon nga grabe ang wealth, grabe ang kwarta, grabe ang influence og usa ka environment mga igsoon nga ga-promote gyud og immorality. Ug maupod ni nga lugar mga igsoon nga gadalag gyud og mga bisita, mga immigrants mga igsoon anang lugara. No sa nagkalain-lain nga mga lugar nga mobisita ngadto sa ilahang lugar mga igsoon. And it is within this environment pod natukod ang maong simbahan nga naglisod gyud mga igsoon pagmintinar sa kaputli, no, or purity sa maong simbahan o pagpadayon taliwala sa mga paglutos mga igsoon o mga kontra sa maong simbahan. Ug karon sa atong teksto diri sa ikaduhang Korinto mga igsoon, Paul seeks to provide comfort, no, kahupayan sa mga Kristohanon nga nag-atubang og tumang kalisod mga igsoon og mga kagul-anan ani nga panahon, no, mga pagsulay, paglutos, no, mga sirkumstansya mga igsoon, problema.
While ang atong sitwasyon karon mga igsoon dili ana pareha sa ilang sitwasyon kaniadto. Apan naay daghan nga mga similarities mga atong makita mga igsoon sa mga panghitabo, no? Ang ilang struggles mga igsoon kaniadto gakasinati gihapon nato sa atong kapanahunan karon. Nga adunay gihapoy dako kaayo nga impact sa atong sulod mga igsoon, sulod sa simbahan. Pero ang nakanindot lang mga igsoon kung ikaw tinuod gyud nga Kristohanon, no? Madako man ang atong mga pag-antos o pagsulay, aduna po'y tupong niini mga igsoon nga kahupayan. No, comfort, kalinaw, nga kang Kristo lang nato makaplagan mga igsoon. Ug karon mga igsoon atong tun-an ang mga pagpalig-on ni Pablo ngadto kanila. Ug dili lang kanila mga igsoon kanato pod no sa atong kapanahonan karon. As we consider mga igsoon ang tituloan ning atong pagtuon karon nga kahupayan taliwala sa mga kagul-anan, no? Una nga atong makita diri mga igsoon mao ang pagpamatuod sa kahupayan o comfort mga igsoon. Pag ingon diri sa bersikulo 3 sa ikaduhang Korinto kapitulo 1, nag-ingon diri, dalaygon gayud ang Dios ug amahan ni Hesukristo nga atong Ginoo. Maluluyon siya nga amahan ug Dios siya nga kanunay nagdasig kanato. Diri mga igsoon, si Pablo nag-affirm sa kahupayan o sa comfort nga gihimong available mga igsoon sa Dios sa tanan nga nanginahanglan niini. Ilalom niini mga igsoon atong makita ang tinubdan, no? Asa may sinugdanan niini mga igsoon, kinsa man ang tuburan niini, no? Ang tinubdan niining tanan mga igsoon nga mga kahupayan o comfort, no, pag-ingon diha sa bersikulo 3, dalaygon gayud ang Dios ug amahan ni Hesukristo nga atong Ginoo. Ibutang nato ang atong una mga igsoon nga kung unsa ang ilang kalisod nga ilang naagian mga igsoon atong sa simbahan sa Korinto atong panahon na. No nga maski asa sila mulingi, they will show indulgence mga igsoon ug mga immoralidad, no? Kadaghan sa ilang society sa una mga igsoon na ay lahi nga perspective sa kinabuhi. So dili nila ginasangyaw mga igsoon ilang pagtuo atong panahon na, no? The church was viewed as out of touch mga igsoon and marginalized atong panahon na. Gawas atong ilang mga suod gyud nga mga higala. And most likely mga igsoon, ilag yung pagbati nga sila nag-inusara atong panahon na sa ilahang panaw, sa ilang lakaw without any means of help mga igsoon. Mao ilang gibati. O ani nga panahon si Pablo, nagpahinumdum kanila nga ang Dios na sayod sa ilang mga panginahanglan. Nga ang ilang gisibrisuhan mga igsoon was a God of comfort. Dios siya sa kahupayan mga igsoon. While they may not have enjoyed mga igsoon, ang kadaghanan nga estado sa kinabuhi sulod sa ilang komunidad o sa society nila atong panahon na mga igsoon, apan makasalig gyud sila nga ang Dios dili gyud magbiya kanila mga igsoon, nga ang Dios andam kanunay sa pag-provide sa ilahang mga kinahanglan ug pagtabang sa ilaha sa unsa nga mga sitwasyon mga igsoon nga ilahang maagian. God is ready to give comfort mga igsoon to those nga nanginahanglan og kahupayan o comfort. Now, they could rest in the Lord mga igsoon. And we may now find ourselves nga naata sa minority. But God assures us mga igsoon that He will never leave us. Amen? According sa iyahang pulong, kadaghanan mga igsoon sa mga katawhan karon dili makasabot sa ato ang pagtuo nga nabatunan. Dili makasabot sa atong commitment ngadto sa Dios. Lahi ilang panglantaw kanato mga igsoon. Daghan galantaw kanato nga maoy nakaulang kuno sa pag-uswag sa mga bag-ong mga panghunahuna. Lahi man sila kanato. But when we face with difficulties mga igsoon sa kinabuhi, we too can rest knowing nga ang atong Dios na sayod sa tanan natong naagian. Dili lang atong mga naagian mga igsoon, pati pa ang ato ang mga maagian sa atong kinabuhi. No, dili lang atong naagian kundi ang ato pa yung maagian mga igsoon. No?
Kaya nga naman, siya nagalantaw kanato mga igsoon. O nga ang ikaduha nga atong makita diri sa sumpay ni ini nga bersikulo mga igsoon, ang simpatiya, pag-ingon diha mga igsoon sa bersikulo 3, dalaygon gayud ang Dios ug Amahan ni Jesucristo nga atong Ginoo. No, ako ning gi-highlight diri, maluluyon siya nga Amahan. Si Pablo usab nag-remind kanila mga igsoon sa simbahan, no, nga ang atong Dios, Dios nga maluluyon. This is the idea of pity and compassion, no, shown for the suffering of others. And it is interesting to note mga igsoon, pod nga si Pablo iyang gigamit ang pulong nga Amahan instead of Dios o Ginoo, no? Nagpakita lang kini mga igsoon sa iyang gugma, no? Sa iyang pagkaamahan nga siya muamuma gyud mga igsoon sa iyang mga anak. Dili lang ang Dios aware sa ilahang mga pag-antos ug kasakit, He was also moved mga igsoon to act on their behalf, no? Gihigugma sila sa Dios ug gitagaan og maayong pagtagad as one of the family. Sa dihang nagbasa ko ani mga igsoon, I was reminded of the prodigal son mga igsoon, nga ang amahan nasayod sa sayop sa iyang anak. And yet, he allowed him to live his life. Ug human nga naamguhan sa anak mga igsoon ang iyang sitwasyon ug nag-decide siya nga mubalik, no? Rather than an angry and unforgiving father mga igsoon, atong makita nga ang amahan naghulat kanunay sa iyang anak nga mubalik. Ug sa pagbalik sa iyang anak mga igsoon, mingdagan ang amahan aron sa pagtagbo sa iyang anak and welcome him back to the family, no? Ang atong Dios amahan mga igsoon, dili mo condone og mo encourage sa pagbuhat sa sala. But He is ever mindful of the suffering nga atong nakaatubang mga igsoon. Even if caused by bad nga mga desisyon sa atong kinabuhi mga igsoon. Ang atong Dios andam gyud nga modawat kanato ug mo welcome kanato balik sa iyahang pamilya. Ug diri atong makita mga igsoon ang ikatulo nga mao ang supply, no? Asa nagikan ang supply mga igsoon? Unsa ni ang supply? Sa pag-ingon, og Dios siya nga kanunay nagadasig kanato. This is a simple statement mga igsoon, and yet it speaks volumes of truth mga igsoon, no? Ato makita nga dili lang siya talagsara mo dasig kanato, no? Apan usa siya ka Dios nga kanunay nga nagadasig kanato. Sa English pa nga translation mga igsoon, no, nag-ingon diri, the God of all comfort. Giklaro gyud kaayo nga ang atong Dios dili lang Dios sa comfort mga igsoon, kundi Dios siya sa tanang comfort, no? Atong masabot nga ang simbahan dili magatubang og sitwasyon o panginahanglan that God couldn't supply sa iyahang grasya o sa iyahang pag-comfort nga atong gikinahanglan mga igsoon aron kita mo endure, mo lahutay ngadto sa unahan, no, sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Aduna siya daghan kaayo nga supply ni ini mga igsoon nga dili ta makabsan. Ang comfort sa Ginoo nagpasabot kini og to be by the side of another, no, to relieve and support, to give solace, consolation, and encouragement. Naipasabot ani. There is the idea mga igsoon of strength, enabling power, confidence mga igsoon. It consoles and relieves a person apan magahatag kini mga igsoon og kusog kaniya at the same time. No doubt nga kini anaa pinaagi sa balaang espiritu nga nag-abide sulod kanato, mao'y nag-enable kanato, mao'y nag-encourage kanato, mao'y naghatag kanato og kusog, nag-sustain kanato mga igsoon. In fact, ang pulong nga comfort is translated sa sama nga pulong nga gigamit para sa balaang espiritu, no? Og muadto ta sa atong ikaduhang nga punto mga igsoon, mao ang palig-on pinaagi sa pagdasig, no?
ang pagpalig-on pinaagi sa pagdasig. Sa pag-ingon diha sa bersikulo 4, gidasig niya kita sa tanan natong mga kalisdanan, aron pinaagi sa pagdasig niya kanato, madasig usab nato ang uban nga anaa sa kalisdanan. Diri mga igsoon, atong makita nga si Pablo naghisgot mahitungod sa mga oportunidad sa paggamit sa ato ang pagdasig o comfort mga igsoon nga atong nabatunan. Aron pod kita makadasig pod o maka-comfort pod sa uban mga igsoon. Una ato makita diri ang atong kasiguruhan, no? Sa pag-ingon, gidasig niya kita sa tanan natong mga kalisdanan. No, siguro gyud ta mga igsoon nga ang Dios nagdasig o magdasig ka nato sa tanan. Sa dihang nagaatubang kita mga igsoon o grabe nga kalisdanan, we are comforted taliwala sa tanan natong mga kagulanan. Dili lang siya Dios sa tanang pagdasig o pag-comfort mga igsoon, kundi He is able also to comfort sa tanang sitwasyon sa atong mga kinabuhi. Sa ato pa, walay gipili mga igsoon nga sirkumstansya ang pagdasig sa Ginoo kanato. Ang tanang kagulanan, nagpasabot kini og to be weighed down exceedingly, to face intense pressure, even being crushed under its weight mga igsoon. Dili ba nindot kaayo pa malandungon mga igsoon nga aduna kita Dios nga able ug willing nga makig-uban kanato alongside, no? Ug magahatag kanato mga igsoon og igong kusog sa dihang moatubang kita mga igsoon og tumang mga kalisod. Moatubang kita og mga pressure sa kinabuhi. And mga igsoon, there is nothing we face nga ang Dios dili makahimo sa pag-provide sa mga necessary nga kusog mga igsoon aron kita makalahutay. No? Naay mga kapanahunan nga wala nagyoy paglaom atong maunawaan mga igsoon, no? Sa atong mga pananaw. Ug dili na gyud ta maka-survive mga igsoon. Gipahinumduman kita nga ang Dios is more than able gyud nga maka-provide kanato sa kusog nga atong gikinahanglan aron kita makalahutay sa maski unsa pa na nga mga unos nga atong matagbo sa atong mga kinabuhi. Ikaduha nga atong makita mga igsoon, ani nga punto, no, ang pagdasig nato sa uban. Sa pag-ingon diha sa sumpay nga bersikulo mga igsoon, aron nga pinaagi sa pagdasig niya kanato, madasig usab nato ang uban nga anaa sa kalisdanan. Ang pagdasig sa Dios mga igsoon nga atong nabatunan pinaagi sa iyang pulong kay usag yun kadako nga panalangin kanato. Ug dapat natong masabtan mga igsoon nga wala lang niya ni gihatag aron kita lang ang makabenepisyo niini. Gidasig kita sa Dios mga igsoon sa panahon nga kita anaa sa taliwala sa mga pagsulay tungod ang Dios na ay plano. Unsa ni nga plano mga igsoon? Iyat ang gidasig aron kita makadasig pod sa uban. Nga nakasinati sa susamang mga pagsulay nga atong na-experiencehan mga igsoon o naagian. Dili ni usa kagasa nga makapanagya usa lang mga igsoon, kundi usa ni siya ka shared responsibility nato tanan nga makadawat sa gasa sa pagdasig sa Dios mga igsoon sa ato ang mga kinabuhi sa dihang kita anaa sa mga kalisdanan. No? Wow. This is a shared responsibility nato mga igsoon isip mga Kristohanon. Nga isip nakadawat sa comfort nga gikan sa Dios mga igsoon. I think dili gyud maong moingon taog, brother, nasayod gyud ko sa imong gibati karon nga in reality we may have faced similar nga mga circumstansya mga igsoon, but we never know how someone mga igsoon actually feels when facing a given nga mga pagsulay. However, it is comforting to find mga igsoon encouragement from those nga nakasinati o susama nga mga sirkumstansya. Mas nasabtan man gud nila mga igsoon ang sitwasyon kaysa uban nga wala nakasinati niini nga mingdasig sa imo, no? Mas dako yun kaayo ang ato ang pagsalig kay ngano nakasinati man pud siya, no? Sa dihang gi-consider nako ni nga obligasyon nato mga igsoon,
no, sa atong matag usa, isip ng mga Kristohanon, I was being reminded of the great comfort nga anaa lang gyud kang Kristo. Nasayod ko nga kitang tanan felt at some point sa atong kinabuhi that no one knows how we feel, mga igsoon. Ay nasayod kung unsa ato ang nabatian. And I can assure you, igsoon, nga si Jesus mas labawng nasayod sa imuhang gibati karon. Ingon pa sa pulong sa Dios diya sa Hebrew Hanon, Kapitulo 4, versikulo 15, padulong sa 16, mga igsoon, ang atong Pangulong Pari makabati usab sa atong mga kaluyahon. Kay ang tanang mga pagsulay nga nagaabot kanato naagian usab niya, apan wala gayud siya makasala. Busa dili kita makapanuko sa pagduol sa trono sa maluluyon nga Dios aron madawat nato ang kaluoy ug tabang sa oras sa atong panginahanglan. Ang iyang nahigaaguman, mga igsoon, ng mga rejection, mga paglutos sa mga daotang tao. Iyang gipasan ang atong mga sala dito sa cross, mga igsoon, sa Kalbaryo. Og minglahutay siya sa pagsalikway sa iyang amahan. Atong panahon na, tungod sa atong mga sala. Og ang kapungot sa Dios, mga igsoon, ang kapungot sa amahan diha sa paghukom was being poured out ngadto kang Kristo aron kita makabaton og kaluwasan gikan sa atong mga sala. What could possibly face, mga igsoon, that Jesus doesn't understand? No? Unsa may dili niya masabtan sa ato, nganong dili siya makarelate sa ato, mga igsoon, nga siya mismo niagi niini. Akong sublion pagbasa, mga igsoon, ang Hebrehanon, niingon dira, ang atong Pangulong Pari makabati usab sa atong mga kaluyahon. Kay ang tanang mga pagsulay nga nagaabot kanato naagian usab niya, mga igsoon. Ang dili niya masabtan, siya mismo, mga igsoon, nakasabot tiini kay ihaning naagian, no? Ihaning naagian, mga igsoon. Ug ang ikatulong nga makita nato mao ang atong kusog, no, sa pag-ingon diha sa bersikulo 5, kay bisan pa og daghan ang atong naambitan nga mga pag-antos ni Kristo, daghan man usab nga mga pagdasig nga ang atong nadawat pinaagi kaniya. Sometimes, mga igsoon, we often underestimate, mga igsoon, ang atong mga abilidad diha kang Kristo. Nasayod ko nga wala gyud tay mahimo, mga igsoon, kung wala ang Dios diri kanato nakig-uban. But through Him, makabuhat kita sa tanang butang pinaagi sa iyang kabubuton. Salig lang ta kaniya, mga igsoon. Kay ang Dios dili gyud kawad-an og pagdasig diri kanato. Sa mga atubang kita sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, ato ning makaya tungod sa tabang ug pagdasig sa Dios nganhi kanato. We are enabled and equipped, mga igsoon, to provide sa kusog ug pagdasig ngadto pod sa uban, dili lang sa atong kaugalingon, kundi kung unsa ato ang naagian, mga igsoon, nga giunsa ta pagdasig sa atong buhi nga Dios, mao pod atong mapaambit ngadto sa uban, mga igsoon. No? And this serves as another challenge sa atong mga kinabuhi to learn from sa atong mga pagsulay. Wala gyud kanato, mga igsoon, nga malipay og naay mga problema. Apan anaa sa mga pagsulay, mga igsoon, problema, sirkumstansya sa kinabuhi, no? Diha kita mo tubo, mga igsoon, og mahimong hamtong sama sa usa ka istorya sa pagtanom og kahoy, no? Nga sa imuhang pagtanom, imo ning iugbok balik-balik, mga igsoon, aron mo lawom ang iyahang malubngan. Ug ato ning iwahing-wahing balik na pud tang-tang taon aron kita, mga igsoon, no, mahimong rooted and grounded, mga igsoon, tiha kang Kristo. Kining mga pagbuwing-wahing, kining mga pagtayog sa atong mga kinabuhi, mga igsoon, mao kini ang makahimo kanato, no, nga mahimo tang lig-on sa mga atubang kita ug mga bagyo sa kinabuhi. We gain valuable wisdom, mga igsoon, and faith that will prove beneficial kanato ug sa uban later sa ato ang kinabuhi. Rather than immediately seeking the Lord nga kuhaon ning mga pagsulay, mga igsoon, we should strive to learn
No? Kay dili man ni siya aksidente mga igsoon. God allowed it to happen with a purpose. And nothing on this earth mga igsoon nga wala niya nahisayran. Kaya iya kining plano mga igsoon aron kita mutubo sa atong Kristohanong kinabuhi. No, salamat sa iyang pulong nga atong naambitan karon. Hinaot nga kini maghatag ka nato og kadasig mga igsoon. I know some of you naa sa kalisod karong panahon na tungod sa ato ang restrictions mga igsoon na ata sa enhanced community quarantine. No, lisod kaayo tanan dili makagawas. Dili sayon-sayon ang paggawas. No? Ang uban nakabsan sa ilahang panudlanan mga igsoon kay tungod wala na mga trabaho. Pero mga igsoon, balik ta sa pulong sa Dios kay ang Dios mga igsoon naghatag ka nato og pasalig, naghatag ka nato og pagdasig kanunay. Ingon pa diya, He is the God of all comfort. No? Mga igsoon, sa atong pagtapos, hinaot nga ato ning mabalon mga igsoon, ato ning kuptan nga mga pasalig sa Dios kanato. Diin siya naghatag kanato og kusog. Naghatag siya kadasig, no? Aron kita mo lahutay mga igsoon sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi. At dili lang kita ang malig-on mga igsoon. Nay katuyuan ang Dios ngano yan ning gibuhat. Ang katuyuan pud niya una sa tanan mga igsoon aron kita makapaambit pud sa kalig-on sa pagdasig nga aton nabatunan ngadto sa uban mga igsoon. Hope and pray nga ato ning mabuhat, no? Ato ning matagaan og action mga igsoon, dili ni magpabilin nga way kahimuan sa tong kinabuhi, kun dili kini, no? Mugawas ni mga igsoon nga mga kinaiya isip mga Kristohanon. Ato ido ko atong mga ulo magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa natapos na mo nga buluhaton karong kahaponon, Lord God. Salamat Ginoo sa mong panimbahon, Lord God. Ikaw naghatag ka namo Ginoo og kusog, naghatag ka namo og kaalam, naghatag ka namo og grasya, kalinaw, Lord God. Nga among na salud Ginoo ang panalangin spiritual nga gikan kanimo, Lord God. Ug mao ni Ginoo among naambitan ang imuhang pulong, Lord God. Dalaygon ka Ginoo sa tanan nga imuhang gibuhat diri sa among mga kinabuhi ug imo pa yung pagabuhaton sa among kinabuhi, Lord. Gamita kami Ginoo nga mahimo kaming panag-ignan, Lord God, sa mga tao nga nagpalibot kanamo diin ang kadasig, ang pagdasig, ang paglig-on Ginoo nga among nabatunan gikan kanimo, amo ning mapaambit ngadto sa uban, Lord. Lord, salamat sa tanan nga imuhang i-provide ka namo Ginoo, ikaw mag-sustain ka namo, Lord God, sa among gikinahanglan aron kini among mabuhat, Lord. Kaya nasayod kami, wala gyud kami sarang mahimo Ginoo kung ikaw dili mao ang magapamuhat sa amo ang mga kinabuhi, Lord. Lord, itugyan namo ning tanan Ginoo diya sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo. Amen ug amen. Ang gugma sa Amahan, grasya sa Anak, ug pakigdait sa balaang Espiritu maanaa kaninyong tanan. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ang tanan magaingon og amen. Mga igsoon, natapos na ang ato ang buluhaton karong kahaponon, atong panimbahon, ang Ginoo magauban kaninyong tanan.